Wa? Uy, ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo. Sige, bay. Tay, bay. Bay, bay. May lang tang bayad ato atong paninglan ron eh. Lagi magsige tagbalik-balik. Bali hunita kayo. Kita hunit lang kayong pamilya ha. Tugag-tugag pangutang ng lending niya, di ka ba lumubayad? Mulagi. Mulagi bay, magsige tagbalik-balik ka ani matay lugi tas gasolina. Bitaw. Kansita? Bitaw ato sila nila kung makabayad baka turon. Mo ganito pugson. Baso laman. Tara tara. Madugi to sige. Malaya ka. Ito, makabayad nila ko. Ay, tagbubayad na meron. Ako na magbayad. Baso lamang may tao. Ayo. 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 Lending ni, sir. Kuya, natawo. Natawo. Ayo. Natawo. Abay, eh. Ikaw na. Ang labong natulad ang email. Ah, kinsa nang punin rin. Ayo. Oh, kinsa na? Lending ni boss. Ayo. Eh. Kinsa man na? Lending ni sir. Unsa di ato abos? Maningil ra unta mi, sir. Kay dugay may kabayad yung mga giginikanan na sila diha kay mga hunit ra bugtong dagko to. Si kinsa man? Si mama o si papa? Si papa nimo dong. Si papa? Nilakaw. Si mama nimo? Si mama? Nilakaw sad. Asa man nilakaw dong? Kinsa? Si mama o si papa? Ay, natural si mama nimo. Ah, si mama? Wala ko kabalo. Nya si papa nimo dong. Ah, si papa? Nilakaw sad. Nya ang pangutana kano sa sila mamalik dong? Kinsa man? Si mama o si papa? Si mama nimo dong. Si mama? Wala ra buog kabalo, sir. Nya si papa nimo? Ah, si papa? Wala pud gyapon ko kabalo, sir. Nga nang di na mo sila makontak dong. Si kinsa man? Si mama o si papa? Si papa nimo dong. Ah, si papa? Basig lobat yang cellphone. Nya si mama nimo? Ah, si mama? Basig lobat sad. Be, mga ilan may bagong number sa inyong mga ginikanan be. Ay, anin nambira na ilang gihatag wa may klaro. Ni kinsa man? Ni mama o ni papa? Ay, ni mama nimo. Ah, ni mama? Wala ka ba kabalo siyang bagong number, sir? Be, papa na lang nimo be. Ah, ni papa? Na, samot. Wala din po ko yung number ni papa. Alin ko gingon nila dong nga magkita mis barangay. Ni kinsa man? Ni mama o ni papa? Hindi totoo yan. Bola lang yan. Ah, pastila na ini sig pangutana silang duwa. Ya kanos aman. Karon o ugma. Ay, animal, mandagoy kang bata ka. Unsa man? Iring o iro? Ingatay ko ni bata. Batangas ka? Isag. Ha? Chinelas o bato? Ay, mapatay mo kundi kang bata ka ron. Dunggabon o pusilon? Minatagyan! Papuntayan! Ay, pupunti bay! Ay, bay! Yo, Roboy! Kuya, kuya! Kinsa man? Kawa ko. Ayo, Roboy! Isog dai mo ha? Uy, ayo, ayo, ayo! Ayo, ayo, ayo! Sige, bay! Buang mo ha? Da. Lagan lam lagi sig paningil og utang.